Hello, kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad si Kanginan Dipon Morales. Asap ka bantanan. Always say a prayer gamay pong pasalamat tayo ako panalangin nga to sa atong panlabang magagawam. Thank you kay Lord sa magyata ka namong grasya matag adlaw. Okay. Ato timanon karon nga atong suwatan po no. Dito na ta. Usa na pinadakin sa kalaki nga patawag ng singan nga Cedric. Hindi gibotan og duwa sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Cedric. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga usa taon ka instructors karate ba ug kung anong no problema ko ning instruktura no probida inaniyo ko pagsugod og tanan ha kanta-kanta ko ato ang panahon karon lahi na nagkandang na ang problema naay minyo nga mohirit pa mangitaw laing romansa pag-usap na maring pare ayaw na pagbuhat og milagro kung tinto na lang ayaw tilaw na sa uban naay mo bosaktos gidakon dakog lawas bingkol ug bukton naay taasos kaging kingon saging luyat kong sudongon agwanta na lang higala mauna maimuha palunga ang suga para di ka matulala maong enjoy na lang diha bisag mura nagbokya kapuy kanta biya taon na niyo taon President, Ba-ibrit na taon was pa na sundin mo niya. Sige lang. Ang sama, kung sa'yo sundar na kung kanta na ba ko? Ano na ito? Baso mo na ako. Ang Ayos na di ka kanta, pre. naunsa man na siya eh. Mga ang dito mo magdal pero pre. Oh. Kuyaw niya ako sa awa pre kung practice na siya. Ganahan kasi ang practice nga kana bang maminaw sa kong kanta ba o niya. Ako sad, kuyawan sa kong kanta kung na siya kay sa pag-practice akong asawa karate, basig maigo ko purbida. Inibirit ko na ako, pre, murag. Muwaw ka kung tingo ka. Kakak di ka, pre. Adi, may naon ito. Respeto lang, ba? Tao na, asawa ko na to. Ako ang iba na, pero kuyawan lang kong nag-away, ba? Ano, pre? Ay, kausa. Abi ni mo kausa na ko isa limbuwada na. Layo kay kong tong paana, pre. Ayaw ng karate. Nagpagkakindot ko ni mo, pre. Dong, asa kong ipapalit ni mong sudan? Sorry, Gan. Sorry kayo, limot ko na. Anday, nanasad na yung limot-limot, bidagid, uy. Ayaw lang kong ing naana lagi nga nalimot ka, kay di ko mo dawat anang katarungan na. Kuwanday ka ng sound na limot mo ko. Matod ba ito ang mga katiguangan nga, ang kalimot po ay gahong. Nga naman ang mahinomdom na igahom? Bida. Pahanggaws na ang bayan ni mo, Uy, eh. saril biya sa taon mo. Palit lang ko, Kapila lagi ko niingon ni mo. Pero ikaw nung sika lang yung kalimot. Puro magituyo na ni mo, Cedric. Ito yung taon. Karoon na lagi, palit ko. Nakaroon ko taon. Bida, ang pasaot sa opisina. Magapit ko. Unyag malimot na sad ka, unsa tama ka? Ilabay ko. Unsaon? Ilabay ko. Kung may puspos ko. Di ay ha, sige, bantay. Bitag malimot ka ha. Sus! Kausara jud ka nako, Cedric. Kausa na lang ka nako ko. Bantay ka nako. Kanang liog ni mo nga mubo na kaayo, samot ginagkaok-ok. Maabaday, sige day, buhata day. Kung may gusto mo buhaton. Onya, di ka mo palag. Di ay, pasagda, di ka. O, magbangon gani ko, usbi ko. Ha, bantay bitaw. Usa ako kahugang tungulitaw adlaw gabi ipirlig gusto Baya, no? Uy, malimot ko. Pilit pa rin taon ko sa gitugos ko asawa. Ang gripper kayo. Forbida. Ay, palitan na ko. Ilang buyong niya ko ato, palitan ko sudan kay. Wakoy da, patay ko ni.
Pumatikaan ko. Brad, kuhan ka rin. Tulis ni brada. Palihog na kung kukubo ka na yung muli mo, brad. Hilom lang, hilom. Kanang imong kwintas, ha? Kaya nag-apoy. Hindi mo gihapon ang dawat imong kwintas. Sige lang, sir. Mohan lang yun. Di lagi ko anong dawat. Kung sa mong kayo kaklaro, ano di mo dawat? Nayog, tayan mo din na. Oo, mao ganing imuhan lang na. Dili, mungkos ba kayo? Kangkaw, pes na ako niyo mo. Nagtagtagay mo rin. Ito, kaya na magkanaan. Sige, bahala ka. Kitang-tangan niyo. Ilisa, ha? Ikay hold up po na ako. Ako hold up ni mo. Ano lang, hatag na yung pitaka. Sige, ayaw lang, boss. Kay gabiton, perbida taon na ako. Ang kwarta taon na boss. Perbida, ang naiti niya. Umunsa pa na niya. Supak din kayo. Dapo kayo kaya pagsumpak. Manaturi na nga, basta dapo na ka. Hindi kinayata kayo, dili patay ka. Boss, ayaw lang taon, boss. Maluoy ka. Wala yung pagsumpak. Boss, kanang paitan ninyo. Biyo, ba? Basta mamsukol ka. Sukol ka. Nukol mo kung kawanan na yung surur mo. Nukol. Bisa na. Ikaw ay kada. Ito, So, di na numatag, ha? pistola. Pahuway kayo ba? Ay, sa dep, pahuway ito ka ron. Sa man, hatag di mo, di. Tuman. Stang malasa lagi na ako. Gihold up yun ko. Nakuha akong pitaka nga to. Aditong kwartang ipalitaw sa sugos ko asawa. Mawa, papauli na ko. Sabay. Sultihan akong asawa. Gihold up ko. Perbida na. Masamot. Tingnan na siya. Gihold up ko. Niya. Ako ingnon nga. Susamot ko. Latakan ko ning mayo. Masod lang ko sa bahay. Bahala na. Ansa na, nakapalit ka? Kuanday. O lagi kay... Nagsabot naman na si Drake, ha? Na kung dili gihapon ka makadasa kung gisugo nimo, ikaw rin nag-ingon na ipustak na ka. Unan, ipuspos. Karon, wag yung rason ka, di ko nabuhaton. Kay wak maghihapon ka kapalit, di ba? Aday, pinawas ako na. Huwag pagminaway, sabot-sabot din. Okay, sulti. Dali ko ako kapalit kay gi-hold up ko. Wala naman ko'y kwarta ipalit tayo. Abang ganin ko'y ikapliti ganina kay giguha hold upper. Unsa? Naglakaw gali ko paingon din ni. Anya karon gisok mang yung gali mo. Ay, naunsa. Wamang ka magsulti na yun. Hanggawan ni mo, kaya gini mong... Wag ka magsulti na yun. Magsikag ko nila yung masawa, pre. Nayo, ginuo ko. Huwag ka mga dugmo ka imong buko, pre. Huwag man sa doon, pre. Kunya, okay lang ka na, pre. Buwan. Ipag pang sawa to na ako. Itong uyang mo tindirang to ba? Di ba gumayon, ani? Basura na yan ni karatista to asawa, pre. Ha? So, pre. Sige ni mauwi. Gamay rin ito. Oh, dapat di mas grabe yan, pre. Yun, pre. Bali-balian ka. Sus, grabiya lagi. Ano, pre? Okay, plano nga masukol yung mga asawa, Kasi, pre. pre, sukol ko sa asawa. Pre, kung hinaykan ko na, pulatahan ko. Pulatahan ko na. Mapriso mo ko kay battered house. Kaya pagpag siya ang resulta. Paita ng sitwasyon na, pre, no? Kanag yung masabado, pre. Gano'n mo naman sa bado, pre? Mahal ni itapok yun sa tanan ng mga estudyante, mga anak ba? Oo, Ang kadang dili, anak, estudyante diya. oo, Kung inigtudlo niya sa iya mga estudyante, ako dahil mo niyang sampler. Ano sa sampler? Pre ba, para di mo niya ba? Murag jacket siya sa una ba, hibong sampler. Kung saan, pagbalik, liog kontra, ako may example niya, paita lagi. Ubak!
Oh, mao na pre, mao nga bali na taong ni mahinay ka ni pre. Ay saon bali na ko ang liog na ko pre. Mapalad ko okay ra. Ako ba yung pre mo? Para makabawas ka, imo na ito kulata ka ng expert sa na karate, pre. Ha? Nakikaila na. No, gusto ka ako tawag? Ha? Tawgo ni mo? Kinsa man pre? Sige pre. Unsa man? Laki na siya pre? Dili, pre, babae na. Mo ba? Uwa. Unya, masama na ko pa niyon? Pampanya pre. Makisulti ko. Asa na ba ni tawhana? Wa pa magid mauli. Ana, naghimo naman kanig milagro. Ha, ngita gid mabali as liog ay. Karon lang gid kay kulit nimo. Pantay ka nako. Pre, mao na akong mega nga expert po sa martial arts, pre. Champion po din. Black belt si Kandan, pre. Mao ba pre? Kaya ka niya ako asawa pre? Distin yan. Siya si Lagring. Lagring, nindo tida. Magatubag si Lagring o si Patring. Pero kaya ni mo si Ma'am Lagring, kaya ka di mo ako asawa taon Ma'am Lagring o si Patring? Tistingi lang. Unsa ko pagtistay, bebe. Unsa on man bebe? Ana. Iya! Kita ka, pre. Oh, abdik lagi, pre. Dalir kayo ng isang may lambos na mo, pre. Kita ka, pre. Sige na, pre. Testing man to. Kay aray, sakita aray. So, sumita na ulit mo, pre. Ha? Okay ka? Ha? Kumbate, pre. Kumbate pre, kay Maayo sa mga rati ang nakuha pre Julius nga babae taon, kausar ko lambos kitay noon. Pero nalipay ko, tay may katapat akong asawa. Ani na siya makadali-dalig daog-daog na ako. Unya. Paminaw lang ring. Ikaw mo ikuhaon ako nga personal bodyguard ha. Ay kabala ka, sunduhan di ka 500 ng adlaw, okay ra ka? Libre ka on, basta importante. Imo ko proteksyonan kung kulataon ko sa kong asawa. Ikaw masdang ha? Kung mahimo, kulatahan sa akong asawa. Okay, sir. Okay, kana na, tutos bay. Ay, magpaila nga maayo ka martial arts ha. Ay lang pagpaila. Ako rin musulti niya. Aron mahadlok sa nasyan mo. Ako rin bahala, okay? Okay, sir. Good. Pre, Diyos. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa imo ang paghatag ng lagring din ako ha. Imo niyo. Sama pre. Ay mo na. O gusto pa kag taga-adi kag video kamera. Aron imo videohan ang maabot ka sangka nila di Patring versus lagring. Usaban? Ha? Ba Diyos? Mau ba? Oo. Isod sa kay ako yung magigaway sa mga asawa taon, babae mo ta, ampere taon ka, yung ampere, ha? Kay, kautsar ko ilang po yung taon, unfair kaya na. Kamaong na sila gring yun. Siya mo ay seminar sa akong asawa, kanis sila gring. Moingong gani ko lang, gring. Kulata, yun lang gring, ha? Ayaw kay ikong. Sabot na, kulata na yun. Kasabot ko, sir. Okay. Sige, let's go. Di ano ko sa mga narasi, Patring. Maso ng kusbae. Hepa! Opsa! Saka, di ba na podaanan na day? Ug nagtuo kang makaipsot kagihapon sa akong kasuko, ha? Di ka makasud din sa bay, Cedric, kundi na ko malubag ng liog nimo. Ha? Sa una, pero karon dili na, di na kabagay mo. Di na kabagay mo, anak. Yati ragod. Yati liluan. May gisaligan ka. Nangipais pa rin mo. Unsa? Kung mapildi rin mo siya, ano na yung gayon na maluhod ko sa mga tabangan, Patring? Oh. Pero kung ikaw ang galing mapildi, ikaw ang buhaw sa akong lapalapa, ha? Ulur ka sa kong atubangan, Patring! Di ay ba? Lagring! Yati liluan may lagring na di ay karon. Correction. Dili na siya na babae, ha? Kung dili, siya ang
personal bodyguard ako. Personal bodyguard ay ha? Kung mapildi ko na, ikaw akong isunod si Drika ka. Ha? Pangandam ng imo. Porbida, ako yung mabanabot. Oh, come on. In my dreams. In my dreams day ha, animal ka, kinit mo! Love! Master? Saan pa kung ikaw ni? Ikaw gilang! Kali ba, kali? Kailami ha? Ako ng estudyanteng si Drika ka! Ay, sir, pasensya ka na. Titigil Di ako, ay Kadri. sukol ko, anak niya. Estudyante pa ko niya, mister. Estudyante ko niya. Oy. Sorry, master. Uy, master! Master! Ko tao na master! Uy, lagri, personal bodyguard! Saan ako, sir? Oy, pero! Bago sa personal bodyguard! Tiga! Bodyguard ay ha? Bodyguard! Aba, gawatan ng spinning bucket! Oh, kayo! Di aba, Patay ko. Ang pakal na din. Ako na akong problema ron. Tambang sikas ko asawa tayo. Ay, imong rati. Instruktor sa karate ako asawa. Hindi ko karte. Piti pa rin ko. Nagbuwang lang siguro ko ano, no? Siguro yung kulat akong ko ni Mayo. Mao ni ako problema. Ang ako sa gikuha, iyam sa estudyante. Saan rin ako asawa, be? Babina, ikaw, niagim yung kakartis yan. Kaya si Gili Dilmar, niagim yung nagkarate ni Elmia. Mato na ni. Palihog tapagi ko. Sama na kong kamay sa tiyon. Si Drake. Hello, Ate Bray! Salamat, Lord. Mama Mary, salamat sa tanang mga pag-ampo. Lord, kanimo, salamat sa tanang. Kaya, Ate Bray! Okay, ang sendo na ito karagad lawa. Si Drake. Cedric? Oh, si Drake, Ate Bray. Kani si Drake, ang iyang asawa, kartisyan. Oo. Oh, niya, bisag kung saan lang yung kulatahor siya ang asawa, karatihon sa kung saan maramag. Aluoy kay ba, punching bag ba, kanang walking punching bag nga, mahihimuon nga, mag-demonstrate siya Kaluoy sa sa bana, no? oh, mag-demonstrate siya sa iyang mga estudyante. Siya may bali-balian. Luoy kayo, nakita ni si Drake God og kanang amigo. Nya, ningon yung amigo kani, ako amigo. Ako din, bawo ni akong ikaw ni, kasi pa ni Patring, iyang bana, ay asawa. Naay amigo siya nga katubabae nga laglagring. Patring og lagring, mao ni nga. Sus, pag-abot ito, gidaas ba pag-abot ito, Ate Pres, si lagring, estudyante ra mo gud na Patring. Mautong ni... Saan? Oh, isa. Nilakaw, ni Dagan. Oh, rin siya, ako ang kinig. Master na, master. Master, di ko, master. Portil, ya, Ate Pres. Looy taon kayo sa kung saan ko nun niya, ade. Ay, Nga, pati mo ba ko doon yan? Ikaw, magtuon sa karate? Ang imo rin asawa mo yung karate siya, ikaw dili. Patublong girly, oh. May kinam karate. Si Girly may karate? Oo, sir, tublong gamito na niya. Ay, hanggaw. Dierta ha. Gulyat. Nakoy paambit, di ba ka nang ingon ang mga kartisyan Gulyat? Kitawag ba na o ka ng lisensyado? Lisensyado. Dili basta-basta gamito ng ilahang abilidad, Abilidad, ba? oh. Ya, lisensyado na to. Ay, Patiring. dili. Basta musik. Oh, di, kuhan man to. Kanang, kuhan naman to siya, ma'am. Ay, Ano ko yung mga belt gisgutan? Nag-filter man to siya. Oo, mo to siya. Murag, Pwede din na nga mga lata kag mabana permi. sa ranking pa to, ma'am, kato siya, happy to siya, major, mga SPO4 to siya. Nagpagutan ng bambina. Pwede din nga yalan kung nikulataw ng iyang bana. Di, abot lang ano niya, abot lang ano bayaan na. Dili mo kay kanang ingon anang dunay mga abilidad gamito ra man ambot lang ka. Banam to niya na. Okay ra kay bana man ha. Ako din bana ay pagbuot. Aduna sa ko'y paambit ni Gulyat ha. Sige, pabit. Ari sa Sirach 25, versikulo 25, ayaw itugot nga ang usa kada utang asawa, magtuman siyang gusto. Sama nga dili ka mutugot nga ang tubig magtuo gikan sa imong sudlanan. Di ba? Pero wala siya mahitabo nga nangulatan ito sa gawas. Sa ilang rason sa panimalay ko Sa niya. bayra, sa bayra. Ang ilang bana ka ha.
Dili Ay, ang ba natin, pres? Dili ba ang linya nga buhian na ni Ate Pres? Ing mo dahil siya ipakita ang imong pagkabana. Di ba maanak dahil Ate Pres? Oh, nga naman. Ipakita ang iyong pagkabana. Bisa tingali o Bitaw? karatis. Bisa tingali karatis siya na iyang asawa. Depende na po na niya isip bana. Ay, Mauna. ipakita na bitaw niya. Lupi lagi siya. Oh, ipakita na niya yung pagka bana. Nga. Hubo siya tanan natin, pres. Oh, kita agad. Kita, lubagot. Babi na founder founder. Kunyalan, inod ang punga kadi panahon ni nga masukong iyang asawa. Pero inod ang punga sa panahon sa mga buhatunon sa matag-matag ti ayon. Mulok pa yun na iyang asawa. Oy. Pero mo lagi magpanaganap po tingali ang bana. Oh, kay isog lagi. Kaya kung sa kasikas Isog, mo pa na yun ang bana, maldita. kabanda pa sa bungbong. Luoy, uy. Nang kanang bana, siya na lang mangitag pagi. Usaw na niya iyang asawa, uy, nga dili siya kulataw. Kasi tingali na itong si Ender Gulyat. Si Kuan, si Drake. Si Drake. Kanang Tambagi. idangop lang na sa pag-ampo si Drake, no? Kay karon bitaw ang ako pagsimba ning adlaw, ang gospel reading ningon ang pare, ang kana ko nung tinuod nga kalipay sa kinabuhi Gulyat, dili ko nimo magkita sa tanan nimong naangkon nga mga butang, kay doon naman ay pagkadaan. Dili ko naman angkon nimo sa tanang mga kaptangan, mga kwarta, kay doon naman ay pagkahurot. Ang imo kung tinuod nga kalipay, maangko lang mo pinagis pagdangop sa Ginoo. Ampo lang na dong. Ilabi na hari ka mo ampo sa kuan ay Sagrada Familia kanang Holy Family. Kay husay kay pagpuyo nila ni Joseph, Mary and baby Jesus. Si Joseph po tanaw nimo sa larawan is ano man do ka manoy gini. Padayon si Puli ko ay. Dapat na nan pag-ampo. Sige, pag-ampo kay kanang ko nang larawan. Ayan na, tay. Tanawan ko nang larawan sa Holy Family. Si Papa Jose, nagsigig gabasik pamanday. Si Mama Mary, nagsigig padayon pagpanahi. Si Jesus, tabang sagkuan, gunit sa mga martilyo, mga gabas. Usay kayo lang pagpuyo, idangop lang diya. Sumpay gili. Ikaw, no? Ay, sir, kay babae ka ba? Salamat sa pagpanahin. Ang ganda naman, no? Kuna ko ang puzzle, Tihon.